Doon na pa mo'y kailang nga feeling sikat, kanang buhaton ang tanan para lang makakatkat, magsigi og igat-igat, hangtod na lang nga mamorikat, magsigig suluban ng mubo nga sapot, kanang makita ng igot-igot, dayog igwad sa lubot, abikhag nindot. Muadto sa Starbucks magpasosyal-sosyal, magsigig suluban ng mubo nga sayal, sa mga mall magpasyal-pasyal, kay manghunting og afam nga royal. Aduna na nagayoy sulbad ni anang katkat nga abilidad. Aprobado usab kini sa BIFAD, so siguradong di kiningilad. Introducing Kat Chilies Ointment. Aprobado kini sa City Health Department, ginama kini sa white cement, so siguradong wa joy disappointment. Aprobado usab kini sa mga nagkalain-laing nasod. Ang pag-apply ni ini di jud lisod, sa panit ragod nimo inudnod, ipalayo lang sa pusod kay basin unyag magkalisod, diretso kasi imong puntod. Usbon ko, Kat Chilies mga kahigalahan, mapalit kini sa iyong mga suking tindahan, pero kung grabe jud ka kat sa imong tagaan, si Mrs. Bellatan ang tawgan.